Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Ipadayon nato mga kaigsuunan ang sulat pastoral sa atong Arsobispo, Reverendo Romulo G. Valles, nga mao'y nagsulat ni ining usa ngadto sa tulo ka mga hungna sa iyang sulat pastoral. Matud pa niya, magbantay kita nga walay makalimtan sa katawhan na nagkinahanglan sa kalipay ug paglaom nga mao'y mensahe sa ebanghelyo. Kadtong anaa sa mga kadaplinan o sinalikway, atong hulhuon ang atong mga slaves o atong mga bukton o mubuhat. Ang simbahan ni Kristo sa mausa ka tambalanan sa panggubatan. Itaktak ang inyong pukot sa halawom. Nanawagan usab si Arsobispo sa tanang binunyagan sa pagpadayon sa pagtabang o suporta sa mga pari o mga konsagradong tao sa ilang paglawig, isip mga alagad sa ebanghelyo. Isip mga magbalantay sa panon sa mga karnero, sila usab matakdan sa baho sa karnero. Isip mga mahuyang apan manindot nga mga tiil sa bagong ebanghelisasyon. Hinaut unta nga sila maikagon nga moawag sa uban aron sa pag-alagad nga mapausanon, sa paghigugma nga nasa buhat ug pagkamakusganon sa mga kabus nga nawad-an sa paglaom, biktima sa mga inhustisya ug mga pagdaog-daog. Padayon nato kini sa sunod nga Domingo. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilia, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tacandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Porita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Britannia and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Britannia and family, William and family, Adolfo and Madlu Ato, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Vita Rivera's Bookkeeping and Allied Sun Life, Farmacia Quiza, Davao Security Agency, and Ramline Resources. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Mission Society of the Philippines, and their mission partners, the FMAA, Film Mission Auxiliary Association of the Philippines,
Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Jack Gagliarte and family, Glenna and Mikmik, Virginia Eclarino, Jocelyn Hizole, Cici Acondili, Jovita Castillo, Edna Carpio, Baby Sanchez, Angelito and Angelita Rapada, and Ria Garfin. Good health of Felisa Casas and family. Birthday intentions of Vita A. Rivera on April 25 and Alejandrino M. Avergonzado on April 25. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Ruben Apostol Sr., Erlinda T. Mansing, Claudio Montañez, Selma, Marutas Montañez, Julio Giuquino, Jermin Chu, and all benefactors and cooperators of the Paulines RTV mission. Ug sa Espiritu Santo, pagampo alang sa mga masakiton, o Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan, pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton, palingkawasa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas, aron diha sa kasiguluhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mayong buntag. Niining panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, kitang mga Kristiyano nakadungog sa mao gihapong mga saysay sa Ebanghelyo nga nagsulti kanato kinsa nakasinati sa kalisod nga maminaw kita sa tingog sa Dios nung magbalantay sa pagkamakusganon sa atong pagtuo. Sama sa mga kaniadtong mga tumutuo, mahimo nato kini pinaagi sa pagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo kinsa nagbuhat sa iyang gipamulong. Dili kita magpakabakakong propeta nga sa pagkakaron nagpahilayo sa katawhan ngadto kang Hesus. Imantala nato ang kamatuoran sama sa maayong magbalantay. Ang mumisa karong buntaga mao si Bishop Edwin de la Piña, D.D., Bishop of the Prelate of Marawi. Kauban niya ang mga pare sa MSP nga sila si Father Cedric Alimboyong Jr., Father Hamilton Cruz, Father John Takaysan, o Father Ramon Torres of the Prelature of Marawi. Ang manganta karon mao ang Legion of Mary, Davao City. Manindog ang tanan og awito nato karon ang pasiunang awit. Ng Ginoo sa awit na masadya, atong simbahon ang Ginoo, ang hari sa himaya, atong halaran ang Ginoo, ang hingpit sa kahingpitan, atong dawaton ang Ginoo, kinabuhing wayutlanan. Nabanhaw si Yesu Kristo, nabanhaw ang atong Ginoo, mabanhaw tauban kaniya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atong awitan ang Ginoo sa awit nga masadya, atong simbahon ang Ginoo, ang hari sa himaya, atong halaran ang Ginoo.
Ginoo kinabuhing way utlanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Maayong buntag sa tanan ug welcome sa atong kasaulugan sa Domingo sa maayong magbalantay. Ang atong Ginoo magpakita kanato sa iyahang pag-atiman kanato. Labi na sa mga masakiton, Jesus comes to us to bind up our wounds, to heal us. Ug alang usab sa tanan nga mga grupo, kapunungan, ang tinguha sa atong Ginoo nga kita magkahiusa aron makaambit kita sa hingpit sa iyang kinabuhi. Aron mahimo kitang takus sa pagsalmot nining balaan nga kasaulugan, ang kuno nato ang atong mga sala ug pangayo nato sa Dios ang iyang kaluoy ug pasaylo. Magdungan kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako ug dako uyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa walay pagbuhat sa angay nga buhaton. Kay akong sala ug akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Padala aron pag-ayo sa mahinulsulon, Ginoo maluoy ka kana hamo. Sa makasasala, O Kristo, maluoy ka kana hamo. O Kristo, maluoy ka taliwala alang ka namo ngadto sa Amahan, Ginoo maluoy ka kana hamo. Sa Diyos ito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoo
sa Diyos. Ikaw nagawag tansa sala, sa kalibutan kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa amahan dawatang amo. Ang amuyo, kay ikaw lamang ang santos. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios. Dad-a kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun. Aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtud sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kun kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagihas siya naayo nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang hisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bato nga gisalikway sa mga
kay gipatalinghugan mo ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kay bulungan kini atubangan sa atong mga mata. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Tinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung naunsa gayud kita. Kay nasayran nato mao nga inig padayag na ni Kristo mahisama kita kaniya. Kay makita manato siya sa iyang pagkamao gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nakailakan ako. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagkamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inigakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lubo ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit, sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadun ko sab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik.
walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa gayon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Ug ingon man sa ato ang studio audience nga mausab ang atong sponsor na ining atong misa karon. Kini sila mga sakop sa Film Mission Auxiliary Association. Ug aniya sila dinhi sa Davao alang sa ilahang National Convention, no? Gikan sa Luzon, Visayas ug dinhi sa Mindanao, no? Good Shepherd Sunday karon. So lingion nato ang atong mga silingan be, i-greet nato mga anak kita sa Dios, no? Mga anak kita sa Dios, no? We are sons and daughters of God, no? That's our dignity. Mao na ang naghatag kanato og dignidad sa atong pagkatao, mga anak kita sa Dios, and we are proud of that, no? Kitang tanan mapasigarbuhon sa ato ang dignidad nga mga anak kita sa Dios, ug wala kita biyai sa atong maayong magbalantay. Kinsa ang atong maayong magbalantay? Si Jesus. Si Jesus ang maayong magbalantay. Incidentally, karong adlaw usab sa ulog namo ni Father Ramonito Torres, ang ako nga Vicar General sa Prelate Church sa Marawi, ang among anibersaryo sa among ordinasyon, no? For me, 37 years in the priesthood, si Father Ramon 17 years. Wala pa siya katunga, no? And incidentally also, karong tuiga atong gisaulog ang tuig sa mga kaparian ug mga religious, no, consecrated persons, no. Ug tingali ambot usa ikasulti ni Father Ramon sa iyahang pagkapari, pero kung ako'y pangutan-on 50 years ago nga mao'y una na akong pagsulod sa seminaryo sa Film Mission Seminary sa Tayud, 1968, 50 years ago. 14 anyos pa ako ni adtong panahon. Karon 64 na. You can just imagine, no? If you ask me, if we turn back the hands of time, atong balikon ngadto sa 1968, kung pangutanon ka ako ninyo, kung ikaw, Edwin, magpari gyud ka gihapon, I would say magpari lang gihapon ako, no? And I'm proud of that, no? 37 years is God's grace. Wala ko ikapanghambog niya ng 37, oy. Ang tanan grasya sa Ginoo, no? I will choose priesthood again and again, given the chance, no? And kini hagit kanamo nga mga kaparian, nining tuig sa mga kaparian, to inspire the young people, no? Ug sa iyang pagka-shepherd, unsa ang kalainan sa iyang pagka-shepherd? Gihalad niya ang iyang kinabuhi. Ug andam siya nga magpakamatay alang sa iyahang panon, alang sa iyang mga karnero. Kana mga igsuon ang diwa sa pagkapari. Mausab ka na ang diwa sa tanan nga adunay katungdanan sa mga grupo o uban pa diha, kamo nga napili pananglit o pilion ka hinuon sa susunod nga mga adlaw nga adunay katungdanan sa Film Mission Auxiliary Association. Ingon usab niya na ang inyong papel. Kamo mahimo nga mga shepherds, and not only shepherds but good shepherds, no? Tungod kay nga atong gikopya mauman si Jesus ang atong maayong magbalantay. Anda mohalad sa iyang kinabuhi, magpakamatay alang sa iyang mga ginsakupan, no?
lingi ako no inyo mga silingan. Makaingon ba ka mo niya nga magpakamatay ko sa imo sis? Magpakamatay ko sa imo Brad, no? And that is the challenge for all of us Christians. Mao na ang hagit kanatong mga Kristiyanos nga kung tinuod kita nga sumusunod ni Kristo, kopyahon usab nato ang iyang style, lifestyle, style of life, style of relating with one another. Nga andam siyang mohalad sa iyang kinabuhi ug kita usab andam kitang mohalad sa kinabuhi sa usag-usa. Mga ison dili tingali sulagma no nga ako ang napili karon nga mo'y mumisa dinhi sa TV Mass. Alang sa mga masakiton, sa mga homebound nga dili na makaadto sa simbahan, no? Ako ang obispo sa Marawi, no? Sa prelature sa Marawi. Ug dili sulagma nga ako inyong gipili nga mo'y mong pinsa karon tungod kay ang among simbahan sa Marawi ug ang akong panon nagkatibulaag man, no? Dili ni amo nga kami ang hinungdan nga nagkatibulaag ang akong mga karnero, no? Kundili ang nahitabo sa Marawi, no? 7 ang amohang parokya ug karon 6 na lang kay naguba man ang amo ang katedral ug ang among simbahan ngani katapusan namong bisita last Saturday. Kauban sa mga obispo sa Dopim ug uban nga mga obispo sa Sobrehiyon sa Kabustam, Cagayan, Malaybalay, no, Surigao, Tandag, etc. no. Ug sa Hulo, no. Bisita mi 7 of us sa katedral, maybe for the last time kay patago naman ang Marawi. Hangtod karon nang adunay mangutana kanako, unsa man nakabalik na mo, unsa man nakasugod na mo og tukod, wala pagyud in town, no. Ug kanang ang sunod nga yugto mao ang pagpatag, no, paglevel sa tanan nga mga buildings nga di na mapuslan. Lakip na ang ato ang katedral, no. So mga igsuon, hagit kini kanako sa ako ang pagsaulog sa ika-37th year sa ako ang pagkapari na ang nahitabo sa Marawi magpahinumdum kanako nga ako sa akong pagka-pastor pagka magbalantay kinahanglan mahimo nga magbalantay sama sa atong maayong magbalantay sa ato pa andam akong muhalad sa akong kinabuhi, no. Wa man jud ko mudagan ba? Wa man jud ko ingon og nahadlok gani, no. Kay ang ako lang gyud nga gihuna-huna ang akong mga kauban, ang akong katawan, no. Mo hindi ay ni ana, no, kung ana ka sa kahimtang nga ingon ni ana, baka limot ka sa imong kaugalingon, no. Ako kuno ang unang target nila sa pagsulod nila sa Marawi, Mayo 23. Alas 2 sa hapon, no. Apan wala man ako dito kay laagan lagi ang pari sa ang obispo sa Marawi kay nama pud siya parokya, no. So akong giatiman ang akong katawhan dito sa Balabagan kay nagpiesta lagi sila. Una naglangay-langay man, no. Mao na nga naabtan kog hapon. Unya pagka alas 3 nga mauna untay among igikan, mausab ang pagtawag ni Father Chito nga muanhi man daay ka diri, no, ayaw na lang gyud og dayon kay gira na diri sa Marawi. Mao na nga ingo ko nga tuluram na ka oras mahuman man na o at the most 3 days ingon siyang lahi gyud nga girahan ni kay daghan nang nangasunog, no, ug dagko kaayo ang mga buto, no. So mga igsoon ingon ni ana ang nahitabo apan pasalamat kami sa Ginoo nga bisan pa sa nahitabo, no, ang among katawhan andam lang gihapon nga mahiusa isip usa ka simbahan dito sa Marawi hinuon sa pagkakaroon na sila nagpuyo sa mga tulda, no. Timaan kini sa kahimtang sa mga Israelita nga nangkagiw sila sa gikan sa Ehipto. Naa sila nagpuyo ni anang mga tolda.
una sa tanan kaning magpasalamat jud ko ug dako uyamot sa Davao, sa Archdiocese of Davao ug sa Daddy Tama. Ang atong maayong magbalantay dili gyud taniya biyaan kay tungod lagi sa iyang kinaiyang pakamatyan gyud kita niya. Ingon usab niya ana diha sa atong pagpangalagad, pakamatyan nato ang atong katawhan, ang atong ginsakupan aron sa pagsiguro nga sila mahiusa isip usa ka panon. Hagit usab kini kanato nga mahiusa matibuok unta ang atong mga katilingban, ang atong mga ginsakupan ug ang atong mga kabanayan. Hinaot pa unta. Amen. Manindog palihog ug atong ipadayag ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Miniharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinamugbuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghimo kanatong iyang mga anak nga sinagop diha ni Kristo. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, maayong magbalantay dungga kami. Maayong magbalantay dungga kami. Nga nining pagsaulog sa tuig sa mga kleriko o kongradong kinabuhi nga ang mga pangulo sa simbahan mahimuunta kang Kristo nga maayong magbalantay nga andap magpakamatay alang sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga ang paagi sa pagpangalagad sa mga leaders sa atong nasod dili unta mahisama sa mga magbalantay nga sinuhulan nga mokabat sa pagdagan panahon sa peligro o kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nganing days of prayer for vocation ang atong mga kabatanunan magpatalinghog unta sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Nga mabot na unta ang takna sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan aron matuman ang gipangandoy sa atong Ginoo nga mausa ang iyang mga karniro sa usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Alang sa mga sakop sa Mission Auxiliary Association or FMEE nga mapuno sa grasya ug motubo sa kaalam, kahibalo ug grasya
aron modaghan ang mutuo sa Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon, ilabi na ang mga benefactors, sponsors o operators sa apostolado, sa mass media. Magampo kita sa Ginoo. Maayong magbalantay dungga kami. Langit nung Amahan, dili kabuot nga may usa sa imong mga karnero nga mawala. Giyahi kami kanunay, uban sa tungkod sa maayong magbalantay, si Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kasing-kasing sa mga totoo, kining among mga halay, talawaton mo, kining panog, kining binog, panalanginan mo. O Ginoo, ang matutuo, nakatawan, malipayo, nagdaing kanimo. O Ginoo, nagahalan kami kanimo, nagikan sa kasing-kasing sa mga totoo, kining among mga halay, talawaton mo, kining panog, kining binog, panalanginan mo. Pagampo kamo mga igsuon, aron nga kining ako giniusab nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa nga tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang wayhunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan ilabi na gayud kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang iyang karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Diyos ang kagahuman, napuno ang langit ug yuta sa kahimayan.
Santos nga ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimong pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Uhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa krus mo pagkabanhaw, kami mong giluwas. Ginoong Jesus, among gimahal, iwas mo kami tanan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus, ang atong maayong magbalantay. Pagdaygon ang imong ngalan.
adlawa. Ugasay luha kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-igsuonay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaloy kami. Ikaw na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kinimaw si Jesucristo, atong igsuon, tungod kay kita mga sinagukman nga anak sa amahan, ug atong maayong magbalantay. Naghalad siya sa iyang kinabuhi, aron makaambit kita sa kinabuhing dayon. Bulahan kita karon nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan mapamunan lamang ug Maayo ako. ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Lawas ni Kristo. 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 Lawas ni Kristo.
Pag-ampo kita. O maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong mga hayop, ug ipahimutang diha sa sibsibanan nga way katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Aton ang gikahalad ang santos nga misa, manglakat kita aron mahimo usab nga maayong magbalantay sa atong mga kaigsuonan. Salamat sa Dios. Nalilisang yata kay kasiyang ipamalita ang kayo niya ang pagluwas sa Diyos diha sa krus